masaya. Sa araw-araw siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas. Yan ang tatak, RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Gamit ay dekalidad, kaya buong husay, na maririnig mo ang laman ng buhay. Kasama mo sa pagdiriwang ang iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak, RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN, RMN, radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Mga suking tigpaminaw, mga higala, mga kasama, mga ginikanan, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, inianaw sab sa kahanginan. Okay, pizza at 13 karon no, sa bulan sa Abril. Okay. Pizza at 13 no, sa bulan sa Abril tuig 2014. Away karon sa atong gihigugma nga si Manny Pacman Pacquiao. Apan padayon gihapon ta sa tulumanon no, sa replay na lang yung kumutanaw. Nanglan mohimo gihapon tag tulumanon karon, although basin nagsugod na karon ang away ni Manny Pacquiao. Pero atong himuon gihapon ang atong tulumanon. Pero ang atong topiko ato sang ipalahi no karon ra po di sa nato ipadayon tong mahitungod sa larawan. Magpalahi sa tagtema karon kay dunay nihangyo no nato. Tungod sa kaya kinahanglanon kaya sa plaza no, sunod-sunod naman nga nahimong debate. Ang tema nagkasintro sa igpapakulay. So diri sa tasa igpapakulay kini bang hiusahan natong mga Kristohanon sa pagsimba no sa usa ka semana na magyud tay igahin nga adlaw nga kita maghiusa sa pagsimba sa Dios. Nga niadto ang maong adlaw dili gyud nato lalison nga natunong yun ni anang ikapitong adlaw semana nga maong Sabado ug sa atong pagtuong Katoliko nailisan na ang maong adlaw ikapito gihapon, pero ang pagpatunong dili na kanang ikapitong adlaw semana kundi ang naunang adlaw semana na nga maong Domingo. O kini usa ka dako kaayong ergo
o kinibang pangutana sa daghanan sab nato mga igsuon nga nagtuos Biblia kay ilatang giakusahan nga ato kunong gilapas ang sugo diha sa Dios. Nga naghisgot sa adlawng igpapahulay. Anong usbon mong kuno? Labi na narabay tagna diya sa Daniel 7, kung wa ko malimot, 25 ba to? Nga dunay tao nga magausub sa balaod mga panahon. No? Nya kanang tudli nga gamito na sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist. Nakita ko ng mga Katoliko na ego niya na. Pero sa atong panginsusi sa history, ang maong natumbok anang Daniel 7:25 dili ang atong tinuhuang Katoliko kundi katong si Antiochus Epiphanes o Epiphanes nga kadtong iya yung gisupakan o wa niya sunda ang niya to pagali tinuhuan pagali sa paghudeyo. Wala niya tuhui, no? Wala nga dili niya buot sundon og unsa may mga kalagdaan des tinuhuang Hudiyo ni adto. Muna dili mo wala igpapahulay matud pas barugana niya, no? Sa laktod wala niya ilha ang pagtuo sa Dios sa mga Hudeyo o mga Israelitas kadto si Antiochus Epiphanes. Niya kanatong mga Kristohanong Katoliko giakusahan ta nga gilapas kuno nato na kay gipulihan ng adlaw. Mga igsuon kinigong pagpatunong sa adlaw wala man gyud ni actually mahiapilya sa divine law, no? Sa atong ilabang magagagahom, no? Sa mga lantugi, by the way, day, no? Kadtong ni naghulat gahapon, katong ni Adtus Plaza ba nga naghulat nga mosaksi unta sa among debate ni Pastor Iulito Romano, kay naka-schedule ang among debate kang gahapon. Kanya wala tumadayon tungod kay wala man siya katungha, no? Wala siya katungha, nagpaabot ta. Oh. So, wa madayon gayod mo nang katong naanda na lang nga pahayagay. Ang naanda na lang nga pahayagay mao nalay ato gyung gikuan. Diyan gihimo, no? Walay debate nga nahitabo mo nang mga tag dispensa, no? So mga buot unta mo saksi kagahapon sa plaza nga wa madayon tungod kay ang atong hinigugmang kaatbang si Pastor Iulito Romano wala man siya kaabot, no? Di lang punta maguna-huna og maot, no? Kay wa ta kahibuloon sa hinungdan basig na ay siguro kakulian nga dili gyud kapugngan niya wala gali punta mapahibalo, no? Nga dili siya kadayon ni atong higayon na. So sige lang, no, kay basin tingali pod, no, pagbuot ra pod siguro sa kahitasan nga dili pa idayon kagahapon o sa maong adlaw. So okay lang, no. So nya dinhi sa atong tulumanon karon ato ning hisgutan og gani, no, ato pa ning ipadayon sunod siguro Domingo ba, no, kung makaprograma ta kay sunod Domingo Easter naman na, no, kining Sunday. Kung dili manggani sa kung di nato ni matiwas karon kay ako ning ayuhon jud og kini bang pasabot kaninyo dili nako mubuon kay dili nako gyud ni kaya nga mubo lang, no, kay sa among debate ni Pastor Mitchell Bendilio, no, akong amigo, hinoon mga primary arguments ato mang nahatag pero wala pa nato mahatag yun ang tibuok detalye sa atong argumento, no. O nang diri sa itong tulumanon kay wala man ta limitahe katugong debate, time limit man to, no. So kinigod akong giandam nga baga ebidensya kining atong mga argumento actually di gid makaya atong
limitasyon sa oras niya itong debate. Pero na-plastar man na to ang mga primary arguments, pero ang detalye kining wala yun na to nahatag. So, sa laktod, ang buot na itong ipahatod sa publiko niya itong misaksis debate, no? O sa YouTube, kaya naaman sa YouTube among debate ni amigong Pastor Mitchell Bendilio. Pwede mo makakita sa YouTube. Sa laktod, kung para ninyo okay na to, okay, na-plastar pod, no? Sa akong kaatbang, inigugmang Pastor Mitchell Bendilio ang iyang argumento, gani pod, basig naapapoy uban sigurong argumento ang akong kaatbang gani siguro nga wala pa siguro gali niya pod, no? Mapresentar tanan. So sa laktod, pananglit kung wa mo po niya mapresentar tanan, no? Kay limited lagi pod ang time, no? So siguro sa ilang tulo manon usab ila putong masaysay. Nya sa akong kabahin pod, ako pong isaysay dire. No, ang uban pa nga wala nako masaysay sumaog nga debate nga nahimo. Nya kung gusto mo tan-aw na sa YouTube, no? Na sa YouTube. Kaya amo man nang na-upload. Nya kamo na bahala mo hukom kung asa, no? Muna bahala ang maghukom o para kaninyo asa gayod ang kamatuoran. Okay, so atong idetalye diri pag-ayos tong tulumanon. Kung dili nato ni siya matiwas karon sa sunod, kung magaprograma ta, pero doubt ko, no? Kay basig dili ta makahatag og tulumanon kay Easter Sunday man na, depende lang, no? Kay basig makaprograma na ta. Basta kay kung dili mahuman karon ato ning isgutan sa kinibang maabot pa, no? Pagpadayon ani kung dili mahuman sa mosunod pang Domingo. So bali marathon ang atong discussion na ini. Niya sa ako pong gugma sa ato mga igsong Seventh-day Adventist, mo ni akong silbing kinibang pagmahal kanila. Bisag dili yun nila siguro madawat ning atong explanation, at least doon na gyud tay gihimo, no? Dili man gyud pamugos ning atong pagtuo, no? Mga igsoon. Ang ato lang trabaho, no, nahinumdum ko ni Saint nalimot ko sa first katong iyag yung ngalan, basta murag Subiros, no? Saka santo, no, na deklara nga santo sa Katoliko, kamatud pa niya, no, sa kababae nga kita kuno mga Kristohanon, dili nato obligasyon o dili nato trabaho ang pagkumbinse og tao. Yang buot ipasabot si ang mensahe ba, dili nato trabaho ang pagkumbinse og tao. Kundi ang atong trabaho maora ang atong obligasyon maora ang pagpahibalo. Kung kita na sa kayod sa kamatuoran, ang atong responsibilidad maora gyud ang pagpahibalo. Ang pagtandog, no? Pagpausob sa hunahunag kasing-kasing sa tao, dili na trabaho na to, kundi dili trabaho na sa Dios. Iya na sa Dios. Yeah, of course, sa naapon na po noon sa kinibang pagdawat sa tao. Kay dili po mo dawat ang tao, wa lang yun po gihapon, di ba? Pero mauna, no? Dili nato trabaho nga kinahanglan ato yung i-convince. Nung wala taing nas Ginoo nga ikaw beritas, ikaw karon trapulano, kinahanglan makumbinsir yun ang kanang mga tao, no, nimo sa imong pagtuo. Wala ta suguas Ginoo nga gi-require ang kinahanglan makumbinsi nato. Ang ato lang obligasyon isip mga Kristohanon nga ato gyung mapahibalo ang informasyon nga dapat mahibaw-an sa tao sa kadaghanan. Dayon bahala ng tao mamili. O bahala ng tao mo dawat po siya dili ni ana ano bang igsuon. By the way, nalimot ko katong usa sa atong mga listener di ay nga nakikita nato, no, si Brother Carlos Galabe, no. Salamat kayo, no, nagkakita mi kay istoryahan na mi mga 2 ka oras gito diri sa istasyon, no. Salamat kayo, Brother
o igsuon Carlos Galaben sa gigahining mong oras. O kadto pong atong higala niya to pang nangayo og kopya nato sa atong mga tulumanon nangagi, no? Katong tulumanon nako sa 2007 pa to sa laing istasyon. May atong nahatag niya gani ato patong gisaaran nga katong uban pa natong programa diri sa istasyon sa RMN Dipolog ako putong i-share niya, no? Kamo pong gusto mong mangayo og kopya sa akong mga nangaging tulumanon, ako pud mong i-share, no? Libre ha, dili bayad, walay bayad. Andam lang mo og USB. Basta kung katong sa 2007 ako nga programa, MP3 files, moabot siya mga 2 gig. No? So, kailangan ninyong USB nga andamon. Hindi ligid mo ubos anang 3 or 4 gig. Kay mo 2, kapin gid 2 gig. No? So, mauna. No? Then, katong uban pa na akong programa, daghan, no? Diri sa istasyon. Kung gusto pa mo. Pero bisag kato lang sa 2007 ako, nga tulumanon murag daghan na ka ito, no? Pero kung gusto pa gyud maglain kung makabaton og kopya ato, ana pa ato mga tulumanon diri ubay-ubay na pud, no? Sa diri sa RMN Dipolog no MP3 files. Dahil nagray ko'y na hinabi pud kagahapon sa atong kining plaza, no? Nga miduol kanato si Mr. Nakakalimutan ko. Si Mr. Bael, no? Nalimot ko sa pangalan, no? Engineer Bael, no? Retired. Miduol na to, nagigistorya, nung tanan siya ako ba si Veritas. To yung nahimamat, Mr. Bael, no? Salamat kayo sa pagpailan nimo kagahapon, ganiduol ka. Salamat po sa ibong support, sa ibong makanunayong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hinaot nga nakatampo gini atong tulumanon nga kini po. Okay, no, kanang mga igsuon, muhangyo ko ninyo, alang niya itong gusto mag-text, muhangyo ko ninyo nga dili sa kumudawat og text message karon kay taas-taas gining demaha, no? Mo sultir ako diri sa kahanginan, kung mo text pwede na mo mag-text. Kini sige lang alam mo kaguol kay tanang mga anggulo nga akong nahibaw-an mahitungod aning atake, mahitungod sa igpapahulay gikan sa atong mga hinigugmang Seventh-day Adventist. Sulayan ako diri og take up mo nang makaingon ko nga kay maraton man kung dili ni mahuman karon sa sunod tulumanon ako ni siyang ipadayon. So ang akong purpose nga ang tumong nako nga dili sa kumudawat og text kay buot nako nga sulayan nako nga magamay-gamay na lang inyong pangutana, no? Kay kinigong mga argumento sa Seventh-day Adventist dili ingon pang hinambog, no? Daghan na pug kong nasayran ani. Dayon basin kinang inyong ubang mga pangutana, inyong mga objection, basin na ana diri sa akong lesson plan. Diri sa akong guide. So bisag dili pa mo mangutana, maminaw lang mo aning atong presentasyon, kanang uban sigurong pangutanan ninyo diha listahan, basig madala na dire sa akong giandam, no? So kung dili man, kung wala man dire, so sa inigdawat na nako pangutana, no? So para magamay-gamay na lang, no? Para magamay-gamay na lang, no? So di po ko makapasalig po noon nga naagyo diri tanan sa akong giandam, no? Pero akong paninguhaon nga kanang giandam ninyong pangutana mahitungod sa igpapahulay, no? Ma-take up na ko ng uban. Parang dili na mo kaayo makalas ang inyong load sa inyong cellphone, no? O mo na nga hangyo ko paminaw mo. O kung dili mo kadungog ron kinitan mo boxing ni Manny Pacquiao, atangi lang ninyo sa YouTube o sa akong website kay pwede ninyo ma-download ang MP3 file ani, no? Kung di mo kadungog ani karon. Mga igsoon, ang unang kutloon na itong tudling sa Biblia,
kining gigamit jud sa ato mga igsuong. By the way, no, ako'y background sa tinuhuang Church of God worldwide nga founded by Herbert Armstrong, nga ang Sabat o igpapakulay kanang ikapitong adlaw semana, Sabado. Ano nga ko ning ipahibalo ninyo sa pagkamatuod nga na ako'y background anang mga argumento o mga katarungan sa atong mga igsuon nga mga Seventh-day Adventist ug kanang nagbantayan na bang ikapitong adlaw semana. Gani po napo ko'y kasayuran gikan sa atong usa sa mga mentor nato niining panalipod sa pagtuo, si kanhi mayor sa Talisay, no, Socrates Fernandez, no, Talisay, Cebu, kanhi mayor. Nga usa sa atong magtutudlo o mentor aning Catholic Faith Apologetics, no, kung kahibalo mo sa iyang religious experience o history, no. Kanhi former Seventh-day Adventist, no, si Brad Sok, no, Mayor Sok, no. So mao nang wala ta ma-estranyo, no, sa mga argumento sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist, no, sa ilang mga katarungan. So buot natong dalon dinhi ang sa atong tulumanon ang atong mga tubag sa nagkadaiyan nilang mga objection niini nganong Domingo na, no? Kung tinuod ba ang ilang akusasyon nato nga atong gilapas kanang adlawng igpapakulay, no? Pero dili na ta matingala ani ha, kay mismo ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan biya, no, nga naglapas sa adlawng igpapakulay, no? Wala ba mo kabasana nasa Mateo 5? O kung nagbasa mo Biblia, di ba ang atong Ginoong Hesukristo, basta po ang iyang mga tinunan, giakusahan nga naglapas sa adlawng igpapakulay. So, kana, dili layo po sa paghuna-huna nga mahimo nga ang iya pong iglesia karon, ang iyang simbahan sa atong panahon karon, pwede pong akusahan nga naglapas sa adlawng igpapakulay. Di ba? So, ato ning tun-an pagayo, kung tinuod ba, sa pagtulon ang Katoliko, gilapas ang adlawng igpapahulay nga gilatid sa balaod sa atong labong makagagahom. Ang una natong kutloon, nindot unta kung daang testamento, kay naaman yun nalatid sa daang testamento ang maong sugo so pagbanday sa adlawng igpapahulay. Pero sa atong estilo din sa atong tulumanon, unahon nato ang bagong testamento. Mga pulong yun sa atong Ginoong Hesukristo, kanang gikan yun niya, no? Okay, mga Kristohanon man ta. Sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17. Okay, sa King James Version, Mateo 5:17. Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy, but to fulfill. Ayaw ko no mo paghuna-huna. O kita, dili kita maghuna-huna nga katong pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang tumong mao ang pagguba sa balaod, no? Dili na tumong sa atong Ginoo ang pagguba sa balaod, no? O gun sa tol nila sa panahon sa mga propeta, ang pag-anhi nako, no, matud pa sa atong Ginoo, dili sa pagguba kundi sa pagtuman, no? Pagtuman. So ato ning gituhuan, no? Kita mga Katoliko nito o ta aning statement o pahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Of course, ato gyung klarohon sa iyang buot ipasabot yun og ayo ani. Kay mahimo man nga ang atong pagsabot aning bersikulo ha managlahi. Ang sama pananglit. Ang sabot sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist ani, kung sila may mubasa ani, ilaman tang igon ani, di ba? Kung sila may mo hubad o mo interpret, mo ana din sila, natanawa lagi. So may gingon sa Ginoo na to, Mateo 5:17. Ang pag-anhis Ginoo, dili pagguba o pag-usob sa balaod, dili pagtuman. Niya, kamong mga Katoliko, klaro man giguba ninyo ng balaod, napulo kasugo. Kay inyo mang giilisdan ng igpapahulay nga ikapitong adlaw semana, ngadtos Domingo nga Sabado man na, ta. So inyong gilapas, inyong giguba, wala ninyo tuho
ang gipamulong sa atong Ginoong Jesucristo diri sa Mateo 5:17 nga ang iyang pag-anhi pagtuman sa balaod, dili pag-ilis o dili pagguba, no? Di ba mo na ang ilang interpretasyon? Okay, ako sang gi-off akong cellphone ha. Kay parang masiguro nako, parang dili kay ko ingon nga mabalda no kay kinira ba akong hunahuna basta nalay mo tingog hunahuna din ko ato no. Samot gyud ta kalangan sa tuntuluman no. Ako sang gi-off akong cellphone kini tingog man gud din pag-anan ako sa sa man eh. Pero wala no ilabo to. Wala nun to nang mutana. Murag kuan lang. Murag pa sinyas lang siguro nga naminaw siya sa tulumanon. Okay, kay dili gyud ni siya basta-basta mo ni akong gugma sa ato mga igsuon nga dili lang kay mga Seventh-day Adventist. Ag katong mga tinuhuan nga parehas no sa Seventh-day Adventist ang ilang adlaw ipapahulay nga Sabado gihapon, ikapitong adlaw semana. Okay, mga igsoon ato usang hisgutan ning sugo. Kung maghisgot gali tag hugpong sa mga sugo, dili gyud nato word-on sa unahuna nga dili tanang sugo divine o dili tanang sugo na pulo ka sugo. Basig maglibog mo ana. Kay sa Biblia God kung maghisgot tag set of mga kabalauran, naay ka nang gitawag na tug ceremonial laws. Balaod ceremonial. Gani napay ka ng terminuhan gali og balaod mahitungod sa tulumanon, mahitungod sa kalanon. No, lahi na, no? Kanami yung kag tulumanon mahitungod sa kalanon, umuingong ka nga, naapil ba na dito sa divine law nga nagsintros na pulo ka sugo? Ang tubag, wala, no? Walay apil ang tulumanon mahitungod sa kalanon sa napulo ka sugo. Bisag basahon ninyo. Kanang Exodo 20. Di ba ang tulumanon mahitungod sa kalanon wala diha nasuwat didto sa laing partis Biblia. So buti pasabot lahi tong tulumanon mahitungod sa kalanon, lahi po tong katong kuan gani ang uban usahon na nila ng ceremonial law og kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Ang uban moingon nga lahi po tong ceremonial law, lahi po kuno tong tulumanon mahitungod sa kalanon. Wala ko'y problema ana. Basta lahi na sa napulo ka sugo pod, no? Ato nang i-classify kay kung mapakyas gali ta paglahi-lahi ani mo nang maglibog ta. Mo nang magpataka tag akusa sa Katoliko, di ba? Mao gyud na no kung pananglit maminggol nato ang dili dapat iminggol, kung atong mausa ang dapat dili dapat mausa paras gud anang lit no. Ang katarong o kadautan pwede ba nang usahon? Siguro mayong ka nga, depende veritas kung mayong ka nga diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kung istrikto ta, dili pwede nga ang magpasakop diri ang mga dautan. Nahanglan limpyo ro na. Siguro ako mayong ko nga sa langit wa may makasulod didtong bulingon. So didto puros ra gyud limpyo. Pero kung mayong ka nga ang iglesia sa atong Ginoo diri sa yuta, gialaw ba niya nga doon na paghihapoy mga buling, meaning doon ay mga makasasala? Mayong ko gialaw pa niya kay nasa Mateo 13 24:30 nga ang iyang gingharian diri sa yuta sa dili pa ang iyang pagbalik na may mga sagbot na apoy trigo. Di ba? Na mga sagbot na trigo bot pasabot na maayo og dautan. Pero mayong kag sa langit, wa na kuan dito. Dautan, limpyo na gyud ang mahiad to dito, di ba? So mo na, depende. Mo na nga, mayong ka nga, pwede ba na to isagol ang mga dautan dito sa langit? Dili, walay pasudlon ditong dautan. Di ba? Pero diri sa iglesia, sa iyang simbahan diri sa yuta, pwede, kay naaman ta sa church militant, put-pusapot naaman ta sa stage nga purifying. No? Pwede nga, og desisyon sa mga
mga lideres sa simbahan nga di lang sa nato ni ichapira, di lang sa nato ni itiwalag kay basig mabutan na, no? Kay kung ato nang itiwalag, basig maglisod na tag pahimang no og tudloan na, labi na masuko. Dili lang sa sulod, parang sayo natutudloan kaysa kung naas gawas maglisod na nya tag tudloan na, no may. O depende na, prerogative na ang tinuod nga simbahan na may kinibang gahom so pagtiwalag na apoy pagdili pagtiwalag, no? Depende sa iyang rason. Pero katong mga gahi ni yung olo, may katong di na gyud mausab nga bisag unsaon di gyud mo mautro. Na gyud gahom ang simbahan sa pagtiwalag, no? Ay magtuo pod anang giingon sa uban nga sa Katoliko walay tiwalag na oy. Pero case to case basis lang na, no? Depende sa salaod nimo. Nga ang kinahanglan yun nga itiwalag ka, for example pare ka manudlo kag supak yun sa opisyal nga pagtulunan, then magpadayon ka, badlungon ka, hindi ikong patuo, itiwalag yun ka, no? Para sa ito ni Arios, itong nagbuot yun siya sa iyang argumento nga iyang giprotestaan ni atong ikaupat nga siglo bato dapit. Ang daan ng gitudlo sa atong tinuho ang Katoliko nga Diyos lagi ang atong Ginoong Jesucristo. Rebelde man siya, no? Iyon siya nga sa akong sabot, dili man nagyun na Diyos na ang atong Ginoong Jesucristo. Tauras kahimtang na. Ano bang pareha sa gitudlo sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo? Kay si Arius Goodford, maayo kayo mamaba. Maayo po debate, mura po si kanang atong hinigugmang ministro de Batista sa Iglesia ni Cristo, si Ramil Parba, si Jose Ventilacion, si Lito Ocampo, o kanang mga banggitang ni Batista sa Iglesia ni Cristo, mura po Felix Manalo ba, katong pare sa unang si Arios. Mao nang kung alang-alang kag mudipin sa anang pagtuo nga si Cristo Dios, okay, tikangkang wiya po ka. Imagine kung basahan ninyong history, pila daghan pong obispo na dala sa argumento ni Arios. Daghan gud pong nadala sa niadtong grupo nga Arianism di sauna ni Arios. Pero sa councils ni siya, mo siya kay banggitan maputo si Saint Athanasius nga murag kung wa ko malimot nahimong galibutong obispo, puli ni Obispo Alexander. O kung wa ko malimot, no, pasayloan ako masipyat kayo sa masipyat tagkot sa history ba. Pero makita ninyo na sa history. Kaya nahitabo tong debate sa Council of Nicaea. Kay matay isog po kayo, maigid mo debate to si pare o Arius. Sayo nang ka nga, tambong pagali, kung wa ko malimot, tambong pa si Emperador Constantino ato, kaya niya itong higayunan na Kristohano naman si Emperador Constantino. Napapart naman gali niyang simbahang Katoliko na itong higayuna. O debate dito sa Council of Nicaea, no? Tigom sa mga by the way, tagaan ko na nako mo og ideya ba unsa ka mahinungdanon ng mga konsilyo sa atong simbahang Katoliko. Kay balo ko nga kamong mga namina ron basta makadungog galig konsilyo sa Nicaea, konsilyo sa Trento, konsilyo Vatikano, mangyam din mo, di ba? Maingon din mo nga gama na dias mga Katoliko ng mga konsilyo magtuo ana. Basin nalimot mo nga ang unang council sa iglesyang gitukod ni Kristo katubiyang sa Council of Jerusalem. Basahan ninyo na sa kanang Acts chapter 15. Di ba nagtigom sila? Di ba mao man ang konsilyo? Nagtigom ang mga kadagkuan sa iglesia. Unsa ilang gihimo, nagdebate sila. Ano man? Kay gikan gani bisan sa ilang panahon pagsugod-sugod sa simbahan nga gitukod ni Kristo, giuyog na ni anang mga erehiya nga mga pagtulunan. Kana mga pagtulunan nga nahiwi sa tinuod yun nga baruganang Kristohanon. Unsa man tong ilang kana bang kontrobersy, no? O kanang wala pagkasinabot sa maong panahon. Ana man guna nga sa tinuhuan ni Kristo naanay interpretation nga lahi sa interpretation sa daang tinuhuan sa mga Hudeyo. Ang naamanggoy mga na converter sa pagka-Kristiyanos nga ang ilang interpretasyon na milit-pilit katong daan. Sama pananglit kanang maingon sila nga anandan nato sa atong daang tinuhuan nga kinahanglan tulion jud ang magpasakop sa gingharian sa Dios. Unya sa grupo o sa tibuok nga pagtulunan ni Kristo di namang kinahanglan nga sundon jud tibuok kana bang mga ordinances sa Old Covenant.
No, pero katong divine, labi na katong napulo kasugo, divine man to, dili to pwede itsapira. Padayon gito. Pero katong mga seremonyal, giklaro mo na ni Pablo diha sa Colosas 2:14-16 nga dili na tahukman, no. Nagiapil man gayet niya ng kalanon, sabat sa pato. Meaning nga sa Kristohanon diri sa New Covenant, ang mga Kristohanon dili obligado musunod atong unsa tong mga practices sa Old Covenant. Pero katong divine law, katong balaod sa Dios nga dili pwede ward-on, katong napulo kasugo, padayon ra gihapon to. O inana. Pero katong mga ceremonial law, gani na apil ang tulumanon mahitungod sa kalanon, dili na obligado ang mga Kristohanon pagsudod, no? Pero di tan-aw nimo diha sa Biblia, namang gali mga Kristohanon nga nagpatuli gyud, di ba? Kaya namilit-pilit lagi ilang batasan. Pero sa pangutana, sa doktrinang Kristiyano, obligado ba ang mga Kristiyano nga magpatuli? Dili oy. Ako mong tagaang ideya gamay, no? Parang di mo maglisod og sabot. Parehas ra po ni aning igpapahulay nga ikapitong adlaw semana. Ang mga Kristohanon, ako lang mong tagaag ideya gamay, dili obligado musunod anang ikapitong adlaw semana nga igpapahulay. Ako mong tagaan o kludaan ha. Ayha sa marathon discussion. Kay kana agong igpapahulay nga ikapitong adlaw semana, wala man na appeal dito sa divine law. Kung kanang pagpatunong sa ikapito nga matunong anang ikapitong adlaw semana nga Saturday kun Sabado. Ako sa mong tagaan dayeg ideya kay basig malibog mo anang pulong ba Sabado. Kanang pulong Sabado, ayon ninyo kalimti kung mahimo isulat diha sa inyong notebook, sa inyong papel, nga kanang Sabado, double meaning na duha ang buot ipasabot ana. Importante ni i-take note ninyo sa inyong unahon og diha sa inyong mga record book. Parang dili mo maglisod og apas og sabot aning atong explanation sa igpapahulay. Ang Sabado, duha ang buot ipasabot. Una, ikapitong adlaw semana. O Saturday sa in English. Muna ang unang meaning. Sabado, ikapitong adlaw sa semana. Dayon, ang laing buot ipasabot anang Sabado, pahulay o rest. Muna, no? Ang laing buot ipasabot sa Sabado, pahulay o rest o Sabat. Muna nga dunay mga hubad sa Biblia nga ang Domingo tawgon og Sabado. Di ba? Di ba? Nga naman, kay ang usa sa buot ipasabot anang Sabado o Sabat, rest, pahulay. So kung mo pahulay ka og Domingo, mo na imong Sabado. O mo na imong pahulay. Mo na imong Sabat. Pero lahi po itong Sabado nga nagpasabot og ikapitong adlaw semana. No? Gani, gibasa man ni sa atong kaatbang, sa atong debate na mo, nga murag ilang giatake na to nga ang ato kunong basahon sa Katoliko nagpamatuod nga lahi ang Sabado ug unang adlaw ng semana. Well, depende na sa pagpasabot. Ang Sabado nga nagpasabot og ikapitong adlaw semana, siyempre lahi gyud na sa unang adlaw semana. Alang-alang og moingong kag unang adlaw semana maora po tong ikapitong adlaw semana. Lahi bisan pagtanawong kalendaryo. Dili pwede nga ang unang adlaw semana maora po ang ikapitong adlaw semana. Lahi-lahi gyud na, no? Mao na dito ilang gibasa to sa mga dokumentong Katoliko nga maingon sila nga di ba klaro man na ang Katoliko ni angkon yun nga lahi ang Sabado ikapitong adlaw semana, lahi po ang unang adlaw semana. Lahi biya na wa na to na supaka. Pero kanang moingon ta nga Sabado nga nagpasabot og pahulay, kung kana may atong gamiton sa pagpasabot, pwede nga ingno nato nga ang Sabado ug Domingo usara. Basig malibog mo ha, basta ang Sabado nga nagpasabot og pahulay, mahimong ingno nato nga Sabado nga Domingo, buot pasabot pahulay nga Domingo. Klaro ninyo na ha? Ako mong tagaan ana nga definition, parang di mo maglibog ba? Kay basig namilit-pilit pa sa inyong unahon na aron kanang Hebrehanon 4:9 nga naghisgot og namanggoy mga hubad nga nagtawag anang pahulay og Sabado. Na di man ta mulalis ana. Pero dili lang unta kalimtan ng bersikulo 4:8 no? Hebrehanon 4:8 nga naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Kung kanang laing adlaw sa pahulay mo na atong diskubrihon na hinumdum ko sa argumento sa kong kaatbang
nga kana ko nung laing adlaw Sabado ra gihapon. Nigamit po siya argumento nga murag makatuo po ta nga. Dili na sabton day nato mingog laing adlaw, lahi na yung adlaw. Okay, ang but pasabot ya karon igpapahulay ron. Di sunod lain na pong adlaw igpapahulay. Iyang mo na po na iyang estilo ba sa kanabang pagdepensa sa baruganan niya ng Sabado nga igpapahulay. Pero kung ato ko nang basig nunutan no mga igsuon, daghan manggong implication diri sa Biblia mga kontradiher. No? Kaya kung mayon kag igpapahulay, siyempre di man ta molalis nga sa sunod na ana po igpapahulay, sa sunod na ana po igpapahulay, pero routine na gyud na ikapitong adlaw semana nga mao gyud na igpapahulay, mao na igpapahulay sa mga Hudeyo nga dili nato na siya kinibang lalison. Pero kung imong ayuhog sabot yun ng Hebrehanon 4:8, ang laing adlaw diha lahi gyud. Lahi gyud, no? Labi na kung atong ayuhon jud tan-aw ng tibuok istorya sa Bagong Testamento nga magkatigom ang mga tinun-an sa unang adlaw semana. Katong pagkabanhaw ni Kristo, pakita gid siya, di ba, Domingo. Katong nana sa Juan 20:19, then sa 26 o 28 ba to nga katong kauban na nila si Tomas nga nagduda. Adlaw Domingo po to, adlaw Pentecostes Domingo gihapon. Katong dunay instruction nga magpaamot kanang silbing nga itunong og Domingo na sa 1 Corinto 16:2. Mahibulong ta nga sa tigom sa mga tinun-an tunong na ginag-unang adlaw semana. Di ba? So, ato nang makita diha nga kanang laing adlaw diha nga espesyal. Na anay implication nga lahi gyud ang but ipasabot. Dili itong argumento sa atong kaatbang nga ningon nga but pasabot anang laing adlaw diha sa Hebrehanon 4:8. Karon ipapahulay ron Sabado. Then sunod lain na pong adlaw ipapahulay. No, kung pwede gihapon na magkaigo, pero ang pangutana diha mao bagyo ka na ibot ipasabot atong gasulat. Kay basin biyag ang gasbot ipasabot sa nagsulat ana, no? Kining interpretasyon sa Katoliko nga lain na gyung adlaw. Gani nangutana ko sa usa sa mga hinigugma natong Adventist nga kanang buhat 27, no? Granting nga tinuod mapud nga wala gyud mabasa litra por litra din ha, labi na sa King James Version nga kanang unang adlaw semana gitawag og pahulay. Di ba? Usama na sa pangutana sa atong mga igsoong Adventist nga kanang buhat 20 bersikulo 7 na abogoy mabasa dihang igpapahulay na kanang unang adlaw semana ng Domingo. Unang adlaw semana na Domingo na nagkatigom sila pero wala na hinganlig igpapahulay. Ang atong katinawan ana siyempre, kaya niya ng panahon na bag-o na nilang espesyal nga adlaw sa mga Kristiyanos. Ang ilag yung na ilang igpapahulay, siyempre katong naanda na. Katong igpapahulay sa mga Hudeyo nga natunong yun na kapitong adlaw sa manang Sabado. So, ang igpapahulay yun na ila sa maong panahon nga ilado kayo, kanang ikapitong adlaw sa mana nga Sabado, kapitong adlaw sa mana. So, kanang mga Kristiyano o grupo ni Kristo nga magkatigom sila og Domingo, dili gyud automatic nga mahinganlan din nilang igpapahulay ni nato. Gani kung mo basa ka anang kanang pinadayag 1:10 o adlaw sa Ginoo gali ilang tawag. Pero kung atong sabton, kung imong yung ayuhon yung sabot adlaw sa Ginoo, unsa may ilang gibuhat ana? Simba. Then nagkatigom. Di mo ka makaingon nga, nagtrabaho ba sila? Kay nasa sugo, trabaho unom ka adlaw, ikapito pahulay. So, instruction na. Trabaho gyud. Yung ka nga, kung Sabado gyud ang espesyal nga adlaw sa mga Hudeyo din sa mga Kristiyano, Sabado gihapon, yung pangutana, murag wa man sila katuman siguro mga tinun-an. Kaya wa man sila magtrabaho. Di ba, basahan ko ng buhat 20 versikulo 7. Tinuod nga, wa gitay mabasa litra por litra nga gitawag og igpapahulay ng unang adlaw semana diha sa maong teksto. Buhat 20 versikulo 7. Walay litra por litrang mabasang igpapahulay. Sa rason, nga nianang panahon na,
ang nailang nga igpapahulay kadtong naandan na nga igpapahulay sa mga Hudiyo. Oh. So kanang ilang huna-huna nga uy magtigom ta aning unang adlaw semana, of course dili gina manganlan nila igpapahulay dayon. Pero ang ilang buhat nagtug-an nga nahimong igpapahulay ng Domingo. Nga naman? Nagtrabaho bagod sila anang adlaw? Ayaw haragon ninyo basa na inyong Biblia? Katong nahitabo sa Pentecostes nga natunong og adlawng Domingo. Nagtrabaho bagod sila ato? Nagtigo man sila? Katong nabanhaw ang Ginoo, nipakita siya adlawng Domingo, dahil pagkasunod Domingo pod pakita na pod siya. Kung nagtrabaho bagod sila, di ba nga nagtigo man sila ato? Nagtipik-tipik pagka sinapay kanang nasa buhat 20 versikulo 7. So ang ilang buhat nagtug-an nga sila nagpahulay sa mga adlaw. Di na kinahanglan pagali pangitaan pa nimog litra po litra. Kay na may giingon, action speaks louder than words. Di ba? Oh, kanang buhat 20 versikulo 7. Ayo haragon ninyo basa na inyong Biblia. Ka instruction man dia sa napulo kasugo nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So kung atong i-cross-examine ng buhat 20 versikulo 7, nakasala ba? Basis balaod ang mga tinun-an? Kay wala sila magtrabaho sa adlawng Domingo? Ayaw ko no, pamalandong ko naman yan mga igsuon. Buhat 20 versikulo 7. Action speaks louder than words. Tinood nga litra por litra, dili na ito mabasa diha. Nga nagpahulay ang mga tinun-an. Pero unsa may ilang gihimo? Action speaks louder than words. Ang ilang buhat kusog kaayong nagtudlo nga sila nagpahulay. Nga naman, nagtrabaho bagod sila, nagtuwa bagod sila sa umahan, anang adlaw. Unsa silang gihimo? Basahon ko na to. Okay, niya mga igsoon sa King James gyud ako basahon, parang masiguro gyud ba nga kung mag-isgot og translation sa Biblia, di gyud mo makaingon bias ang translation nga akong gigamit kay ang ga-translate ani usa ka kuan kining Protestante, no? Protestant version maning Acts kining King James version, no? By the way, ang source gyud aning Biblia Katoliko, no? Mayon ka nga, ang inahan yun aning Biblia, kay mo magiunang naghatag anis kalibutan, Katoliko. Pero kung maghisgot galit tag hubad o translation, ang ubang mga tinuhuan, naapo sila translation, sama na itong mga igsuong saksi ni Uba. Ang atong Biblia, ila pong gihubad, na ilang gitawag nga among translation. Jehovah's Witness, kana galing New World Translation. Biblia na to, ilang gihubad, na ilan na po nang giangkon nga ilan ng Biblia. Pero ang ilang pagpangangkon unta, dili ang Biblia, kundi kuan lang ang translation. Kay kung mangutan na ta sa kasaysayan, asa man na ilagikan? Di ba diri ra pus Katoliko? O ila lang gihubad. Then kini pong King James version pod, dili na to sabton nga gitranslate ni sa mga Protestante nga maingon ta nga ang tag-iya aning King James version nga Biblia Protestante. O dili na to sabton nga Protestante mo'y source aning Biblia. Ang translation lang gihubad og Protestante, mao nang moingon na pud sila Bibliang Protestante. Pero actually, Katoliko mo'y tag-iya. Pero kay libre man ipabasa mas tanan, mao na nga naghupot sila ila pong gihubad, mao nang mayon tag Bibliang Protestante. Pero misnomer na kung atong sabton nga ang Protestante mo'y gigikanan aning Biblia dili. Gani si Martin Luther ni angkon, no? Amahan sa Protestantismo nga kining pulong sa Dios Biblia nadawat na to ni gikan sa mga papista but pasabot mga Katoliko. Sila iguro sila gahubad, di ba? Sa ilang hubad nga King James mao ni gingon ni upon the first day of the week
Okay, upon the first day of the week, sa to pa Sunday. Gani, sa akong kauban, nato sinadala nga the Living Bible Translation, gitawag ni Dritso gyud Sunday, no? On Sunday, upon the first day of the week, when the disciples came together to break bread, dito sa Living Bible Translation, communion. Gani, mo man ni atong gitawag sa atong panahon karon og Santos nga misa, no? Misa, no? Okay, ako nakasimba na ko ganina. By the way, Palm Sunday day karon, no? Ngayon, Happy Palm Sunday, tanang mga Katolikong naminaw. Okay, ngayon diri, upon the first day, Sunday, no? Of the week, when the disciples came together to break bread, communion man or kining misa sa atong hubad karon, Paul preached unto them ready to depart on the morrow and continued his speech until midnight. No, so sa Domingo kini at kung i-cross examine nato ni ba kato akong giingon ninyo, action speaks louder than words. Karon ang mga tinunan ba nagtuman sa balaod? Atong napulo kasugo. Kung di ba sa napulo kasugo ingon, unom ka adlaw, trabaho ka, ikapito pahulay. Oh. Niining bersikulo ha, natuman ba sa mga tinunan? Nga Domingo nga nagtrabaho sila? Wala, nagtigom sila. Nag-breaking of the bread, ito pa communion, misa, no, sa atong terminology karon. So, mga ingontang pagpamulunga, kini, tigom yunis mga tinunan. Dili ni tigom sa sinagugas mga Hudeo. Di ba mga igsoon, ayuhan ninyo tanaw, wala gali sinagugang mabasa diri, no? Asa ka ni nalimot ko anak ko kay makursi examen. Sige, asa yun yung dapita. Basta grupo yun mga tinunan nga nagkatigom. Unya, di man ni Sabado, una maning adlaw simana. No? Unang adlaw, Domingo. Gani, ang uban, gamito nila katong hubad nga Sabado kuno ni. Pero ato nang ipasabot ninyo nga kung ang ga-translate ang Sabado nga iyang bot pasabot kana ikapitong adlaw semana, iya po na, no? Pero ang atong gigamit god sa pagpabarog ang translation nga Domingo, no? Pero ang uban pod moingon nga Veritas, ang Sabado ditong gipasabot dili nang ikapitong adlaw semana kun dili pahulay. Katubang ingon nimo ganina ba nga ang usa sabot pasabot anang Sabado pahulay. Kanagong Domingo kung mopahulay ka kay kanagong mga tinunan diha nagpahulay man na alang-alam yung kagatrabaho na sila diha, no? Nga communion man na sila. Wala man na sila umahan. Wala man na nang nanirador rito og kanang hayop aron ilang kanon, trabaho sila. Wala, nagwa man na nagdaro diha. O kanag yung buhat yun sa pagsimba. Di ba buhat man sa pagsimba ng the breaking of the bread o kanang communion? Atong gibuhat sa atong simbahan karon Katoliko, Domingo, gani ato naman ang gihimong taga-adlaw kay naamon puy mabasa diri sa Biblia nga mga tinunan nagpadayon sila mga gimbuhaton sa pagtuo, nagtigom matag-adlaw pa gani mo na atong basihanan pod nga magtigom tag kanang taga-adlaw. Pero naagid ta espesyal nga adlaw. Masagaran gyud matunong gyud kana yung Lord's Day. Adlaw kinibang Domingo. So dinhi bisag dili nato mabasa litra por litra ang igpapahulay. Pero masabot nato nga nagpahulay. Mao na nga sa ubang translation, mingon sila nga Sabado na, pero ang Sabado nga bot ipasabot dili ikapitong adlaw semana kun dili pahulay. Ang bot pasabot pahulay nga Domingo o Sabat nga Domingo, no? Di ba? Ambot pasabot ana. Kay kumiyong kag nga ang ga-translate iyang gipasabot ikapitong adlaw Sabad nga adlaw, ikapitong adlaw semana nga Sabado. Murag na dunay contradiction, no, sa ang maong bersikulo. So depende lang na og unsay bot ipasabot sa gahubad. Pero kadtong moingon nga base ng bot pasabot ana Veritas kanang Sabado nga translation. Katong giingon nimo nga pahulay. Bot pasabot kay Domingo man na, kay first day man na, unang adlaw semana man na sa to pa Sabado nga Domingo. O
pahulay nga Domingo. Kay kung mayong ka nga Sabado ikapitong adlaw semana, sumpaki man na kay alang-alang mayong ka nga kining King James version sayop ni. First day of the week. Hindi din na Domingo. Pero di na lang ta maglalis ana, bisag di lang na nato na lalisan ng unsay hubad ana. Ato lang i-cross examine unsa may gibuhat. No. Kung atong ibase diri sa King James nga Domingo, unang adlaw semana, unsa may gibuhat sa mga tinun-an diha? Di ba nagkatigom, nagkommunyon, no, sa atong hubad, misa sa ato bang pinulungan na karon. Nagmisa. Di ba? Kung walay mabasa diri litra por litra ang igpapahulay, pero ang ilang buhat nagtug-an nga nagpahulay sila. Na kumadto kas na pulo kasugo be. Natuman ka nila nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, wa sila katuman kung inanara atong pagsabot nga ang igpapahulay kana rin yung ikapitong adlaw semana. Dinhi masabot nato nga bisag way mabasa litra por litra, nagpasabot nga pahulay nilang Domingo kay nagkommunyon man sila. Kana diing pahulay dili lang di ay kay kanang ikapitong adlaw semana. Malandong rogod mo mga igsoon. Gani no, kung ato yung itandi ba, kadtong kutluon sa atong mga igsoong Sabadista, nga si Kristo kuno Sabadista kay nagpahulay sa adlawng Sabado, nagwali. Ako di man ko mulalis no nga di ko mulalis ang nagpahulay bag wala si Kristo ng Sabado. Although na ay mga kauban nato sa CFD nga stricto gyud nga awa man nagpahulay si Kristo dia. Ila po na, no? Pero ako, wako'y question na, mapahulay magwala. Di na ko na libugon. Ano man, sa panglantaw kong Kristiyano, di man ko stricto sa atong interpretation anang pahulay, sapat. Nagali na sa Book of Romans nga, nagunahuna nga, mauna ilang adlong pahulay. Ang uban lain po na, no? Wala ko'y question na. Ang ato lang, unsay atong gihiusahan mga Kristiyano. Kay nga naman, katong gihimo ni Kristo, agoy patay, wala naman tayo time. Sa din ako ni Matiwas ron, at ang ining yung sunod programa na to, no? Mga igsoon. Nga ang atong Ginoong Kristo, kung moapil siya sa ipapahulay, tigom sa mga Hodeo, dili na to ato ding hunaon nga Sabadista na si Kristo kay ni apil pod sa ipapahulay sa mga Hodeo. O bito to akong giingon dias plaza sa atong mga discussion mayon ko nga kumo mo apil di ay sa sinagoga sa mga Hodeo ilang tigom Sabadista na dayon nga ang litra gali nga mabasa nga si Kristo wa man giingon dito nga nakigiusa sa mga Hodeo nga nanudlo siya nga maupon ni ang ikatigom sa mga Kristiyanos. Dili, ang iya lang nakigiusa sa dito sa pagsangyaw. Wala gali ingon nga nanudlo siya nga sa atong sa Kristohanon ha kinig hapong adlaw wala gani. Kay kung ingnon nato nga kumo ni apil si Kristo diadto sa adlong Sabado, Sabadista dayon na kay ang atong mga pare ron magmisa pug Sabado, Sabadista na dayon. Dili nato ingnon ana. Atong tan-awon unsa gyud ang igtiligom nga adlaw sa mga Kristiyanos kay lahi biya ning grupo ni Kristo o grupo sa mga Hodeo. Wa na ko'y igong panahon mga igsoon. At tangin ninyo sa sunod ato ning ipadayon kay wa pa kay nato ma-discuss ug ay katong Hebrehanon 4:8. Gani wa pa na ko gikutlo tong Exodo 20:8-9 ang divine law no aron pagklaro ninyo nga kanang ikapitong adlaw semana apil na sa balaod seremonyal. Kay ang Sabat gyud diri nga gihisgutan sa Dios 6 days labor na ikapito mao na igpapahulay Sabat. Gali sa Jewish Encyclopedia kanang Sabat wala na mag-specify o usa ka adlaw dia sa kalendaryo ganang dia sa semana. Atangin ninyo ang detalye ani no? Nga mahimong unsang adlaw mutukma anang ikapito. O musugod kag Lunes ang imong ikapito, Domingo. Musugod po kag Biyernes imong ang unsa may imong ikakuan. Lahi pod ang imong ikapito. Di ba? Nya narabay tagna nga pahunungon tong igpapahulay nila dito sa daan.
Ang inhalan matuman to, mo magay nagisgot naglayang adlaw, di ba? Usap po na sa atong baruganan nganong atong interpretation maogi mutunong anang Hebrehanon 4:8 nga ambot pasabot ana nga lain gyud nga adlaw kay nagisgot gud nga pahunongon tung una. Sa to pa ilisan gyud ang pagpatunong ana. So taas pa kay atong kulang mga igsoon. So ana day kong panahon. Okay no, mga ikog dispensa, kay wala naman kita ikong panahon sa ako nang gisaad kaninyo. Kung gusto yun mo detalye, no, sakripisyo lang, no, pasensya. Di ta magpasensya at masakripisyo, di ka na makuha ang tibuok yun kamaturan na ni. Padayon lang gihapunta sa INC o kakulangon sa pagtuo. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos niyong alagad sa mong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shilbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong bagay suon sa technical side, Danny Luod o Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon, samang oras o istasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.